krisis nga nasinati karon gumikan sa pandemya, migawasang pagkamadiskarte sa mga tao alang sa ilang panginabuhian. Kung unsa kini atong sayran sa report ni Nico Sereno. Sakay sa ilang mga bisikleta, adlaw-adlaw nga gilibot nila ni Eduardo ug Warren ang Mandaue City. Managsilingan sila nga nakadesisyon nga magnegosyo og mask. Ang ilang bike gitauran og mga PVC pipe aron maoy bitayanan sa mga mask nga ilang baligya. Ang uban niini hinimo sa asawa ni Eduardo samtang ang kadaghanan gikan sa ilang supplier. Tag 20 ngadto sa 25 pesos matag usa ang ilang baligya. Gamit ng kinigit, di man ginimuwa. Kusog-kusog sad. Oo, nasa mamalit gid. Matod nila, karong panahon nga daghan ang naglisod, gikinahanglan ang kakugi ug diskarte. Kaniadto, mga shorts ug t-shirts ang ilang gisuroy apan nahunong sab tungod sa ECQ. Tuhan gid. Wala way. Walay hurot ng bugas, walay konsumo, walay pangsudan. Nasamot na akong asawa mga nakay. Kamot yung nindagmas. Kung swerteon og kusog nga adlaw, moabot sa 2,000 ang ilang halin. Apan may higayon sab kuno nga hinay ang baligya. Apan malaumon sila nga magpadayon ra kining ginagmay nga panginabuhian kay in demand og it's a must, kumbaga ang pagsulob og mask karong panahona. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.